Kalit nga mi dilaab samtang nagdaga ng usa ka delivery truck nga dunay karga nga mga motorsiklo sa barangay Sikitan, Kidapawan City bandang alas 2 sa hapon kagahapon adlaw. Sa pagiginabi sa Brigada News FM Kidapawan sa helper sa mga truck nga si Arnel Binlot nga taga Cebu City, naakuratan na lamang sila sa dihang may silaob na ang gisakyang truck. Gikan matud pa sila sa Cebu City, may hapit sa Davao, paingon sa Blang, o paingon usab sa Kidapawan, o malahos na unta sa Antipas North Cotabato, sa dihang nahitabo ang maong sunog. Naapil kaog daw ang napulo ka mga bagong Skygo King 125 motorcycle o ang delivery truck nga may plate number GAH4212. Nakaresponde dayon ang Bureau of Fire Protection Kidapawan apan wa na masalbar pa ang truck o ang mga kargang motor. Ang delivery truck gipanagiyahan sa Russia Trucking Company nga nakabase sa Cebu City. Luwas naman nga nakadagan ang driver ug ang helper sa maong sakinan ug padayon pang giniimbestigahan sa mga bombero ang maong panghitabo. Mao kana ang report hatod kaninyo sa Power Cell Herbal Capsule tuldukan ng sakit. Kini si Brigada Red Llama sa 97.5 Brigada News FM Kidapawan, The Music and News Authority. Mga kabrigada, para sa mga latest na balita, huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ng Brigada News Philippines.